movement sa impeachment complaints batok kang PBBM o BP Sara nakadepende sa kwarta sigun pa sa political analyst. Alas sa kumpleto detalye katropang Gab Alas. XFM Report. Nakadepende na sa kwarta ang movement o ang proceeding sa managlaing impeachment complaints nga gipasangat batok kang Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug Vice President Inday Sara Duterte. Kini ang gibutyag sa political analyst nga si Professor Ramon Bilino III aton sa programang Sentro. Diin matud nini questionable o makaduda ang giaprobahang dako nga pondo nga gigahin alang sa program sa 2026 budget kung gamiton ba kini sa Presidente alang sa iyang kaugalingon o batok sa potensyal nga kandidato sa 2028 eleksyon. Yeah, actually, first time na nangyari na both President and Vice President may impeachment complaint, Pero sabi nga natin, depende kung paano to tatanggapin, Medyo questionable pa rin, Itong 2026 budget dahil napakalaki pa ring halaga, Yung nakalagay doon sa program. Sabi natin, saan gagamitin ba yan, So yung duda natin, it's either, to protect the President, from the impeachment or to impeach the Vice President. So sabi ko nga, kung medyo hindi gagalaw yung pera, dito sa situation na to, sa tingin ko, manu-neutralize lang to Ibig sabihin, walang ipapasang impeachment dahil sa itong mga kongresista natin, naghahanda na rin for 2028. Sa bayan usab sa Vice Presidente, gibutyag di Bilino nga adunay bintahi ang kampo ni VP Duterte aron at bangan ang giduso nga impeachment complaints subay sab sa gidugayon sa proseso nini. So ito yung medyo inaabangan natin Although sabi ko naman, may advantage dito ngayon yung kampo ni VP Sara dahil sa 1 year in the making to Ibig sabihin, kung same complaint, same evidence pa rin yung ipepresenta nila, napaghandaan na to ng mga abogado, diba? Sa karon, gipaabot pa ang dugang katikaran labot niini ug kung hatagan ba kini og dakong pagtagad sa mga magbabalaod taliwala sa mga problema nga kasamtangang ginatubang sa nasod. Kainomduman nganing milabayng adlaw, duha kag sagunsong impeachment complaints ang gisangat batok kang VP Duterte samtang sa gideklara usab sa the House Committee on Justice nga sufficient inform ang unang impeachment complaint nga gisangat batok kang Presidente Marcos. Katropa, kape nga healthy dunig latatayon ang collagen imong gipangita mag Santon Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayo sang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Gabalas, XFM News.